back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ako nagduda sa gisulti ni Minay kaganina. O sa may imong kidudahan mo na. Wa sa patag ang maong katalagman. Muna. Dinhi. Ani dinhi ang maong katalagman sa Olympia. Muna. Dakong katalagman, Mateo. Mao ka na nga akong napanglantawan sa unahan. O ka na ang atong pangandaman ug maayo. Ang Mateo! Lala muna! Botsyok, Iluna! Unsa may naita mo, ha? Sinoy Samuel, galing na ramig pinangita niya. Huwagin sa dinhi sa Olympia. Unsa? Og, nagdudami nga. Midulhog ito siya sa ubos. Panahon na. Nga mulakaw ka mo, Iluna, Botsyok. Nanay ka mo yung mga yugunitan nga makapanalipon ninyo. Apasa ninyo si Samuel. Maabtan pa ninyo siya. Og dada siya din ipagbalik sa Olympia. Amo Mateo, Pero, amo Mateo ka Salig sa inyong kaugalingon. Og salig usab sa akong gihatag ninyo. Sige na, panglakaw na kamo. Mentras dili pauwahi ang tanan. Ilo na. butchok ayo kabalaka. Kaya na to niya. Gipalakaw ta ni Amo Mateo. Tungod kay nagtuos nga may mahimot ta. May pagsalig na siya nato. Maong di na to pakyaso ng iyang pagsalig nato, butchok. Ilo na. Ayaw ka mo pagduol ako. Ayaw, maluoy mo. Ayaw. Sakit. Kami ang katubangan ninyo! Dool ka mo na mo! Butchok! Ati man na nagpadong ni mo! O pagkasunod ati man na nagpadong na ako! Sige! Doon pa! Doon pa mo! Di mo magsilbihan niya akong gida! Dili! Direct ba? Lapay! Lapay usap! Oh, yan na kay naigo sa gigunitan nila ni Butchok ug Iluna ang mga sakop sa nautan. Ug masunog ug maabot na ang maigo sa ilang gita. Kayang-kaya! Uy mga silbi! Hulot sila! Butchok, may lain pa! Hopo! Oops! Thanks yo, Iluna. Yawan ako eh. Abi na ko, wa na. Napamandi sa kong loyo. Salamat nga, naluwas ko nimo. Butchok! Sinoy Samuel! Hain sinoy Samuel! Salamat kay sa inyong pagluwas na ko, ha, Butchok. Aw. Iluna. Way sa payan, noy. Wara to, Noy. Noy, kanang usa may imong ikasulti sa among performance. Ha? Wagi ko magtuo. Nga mao ka to ang akong makita, Butchok. Iluna. Mura kong nagtanaw og salidas sini. Nindot kaayo. Kayo-kayo lang agi sa maigoan na inyong mga hinagiban. Basta, nindot kay mong tanawon. Og nagamit yun ninyo ang inyong gipraktisan nga pagpanalipod sa inyong kagalingon. Tungod kay hasta ang porma sa inyong mga tiilog kamot. Da ang inyong pagpakig-away sa dautan. Masuta yun. Nga doon na nagyod mo yung nakamahuan. Siyempre. Pero, pasaylo ako ninyo. Ha? Tungod sa pagtuman sa kong gusto. Ngawa ko malanghid. Ug midulhog ko paingon sa patag. Mo nga pasaylo ako. Amo ka pang mapasaylo karon, Samuel.
Pero hinaot nga sa sunod, dili na ka na mahitabo. Usaw naman lang kung wa sila si Butchok o si Ilona nga nakaluwas nimo. Ayan, patay ka na unta karon. Sa ako nang gikaingon, atong isalig ni Minard ang pagpangita sa imong asawa. Amo, pasaylo adyo ko. Wa ko makapugong sa kong kagalingon. Tungod kay ilaay naman ko din Ug wa ko ikauban ang akong asawa. Pila na kasimana. Maong naputong ko, pinulhog ko. Mao nga pasaylo ataw ko. Kondo na pa'y daotang hitabo ni mo. Dili gyud malipay si Minard ni ini. Usbod ko, amo Mateo. Pasaylo ako. Nakonsensya nung kuskog ihim mo da. Pero dili na. Dili na katumahitabo pa. Dili na gyud kumupiya din Kuyawan kay kus nahitabo ka kaniha. Ug husto si Amo Mateo. Kung wa pa sila si Butchok ug Ilona nga niabot ka ganiha, hayan, patay na ko. Kung mahitabo na, ikaguol kini sa akong anak. Nakonsensya ko. Dili o dili na gito na ako usbon pa. Dili na. Hero na ta sa. Butchok, Nindot man din ning mahiro ta. Nindot man kayo pamation. Sa, Ilona no? Butchok dili ta angay nga ipanghambog ang atong nahimo. Kay kadtong nahitabo ka kanina, wara ka tumakatunga ikumparar sa ato niyang makontra sa umaabot. Kay matud pa ni Amo Mateo, daghan pa kita og makontra, diin katambayayong nato si Menard sa pagsumpo sa dautan. Ha? Mong di ta angay musulti ana. Ang ato nga lipay na kaayo ta, kontento na ta, nga nakatabang ta sa nagkinahanglan sa atong panabang. Pila ka nga si lako kada buntag. Ano sa papangita sa namutangan sa kong inahan. Mura kong nangita og dagom taliwa sa kalasangan. Uliligid ako magamit akong gahom sa pagtultol sa namutangan sa akong inahan. Tungkol kinaputos kini sa gahom ni Sando. Asa man gyud kang namutangan karon sa akong inahan. Asa man ka? May gabi na lang. Pero wala sa kunahin mo din Upaulin ako sa Olympia. Dili mahimong maglugay ko din Sa sunod sa kumuan din Ano sa pagpangita sa namutangan ni Mama. Lain na usab nga kagabiyon. Kapaspas sa panahon. Paspas kayong oras. Ni anasad. Laing kagabiyon. O tila na lang kagabi ang akong paabuton. Og mutakdol na ang buwan. Ang ikatulong pagtakdol, ang katapusan nga akong paabuton. Ang ikatulong pagtakdol sa kong pagibalik din sa kalibutan. Hapit na. Hapit na. Yun na ba? Uy,
naunsa man na siya. Ang inahan ni Minay. Naunsa na siya. Nagtungoy naman ang Duulon ko. Uy. Telma. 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 Wa naman ni maglihok. Telma. Telma. Buhay pa siya. Nagpitik pa niya kasing-kasing. Pero wa man siya maglihok. Nakuyapan na siguro ka na siya tungkol sa kakapoy sa iyong lakas. Bahala na siya. Gusto. At tuon ko na ang akong mga tao. Kinahanglan nga mulihok na sila. Makigsulti ko sa akong katahaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!